Guys, good morning. Ako na po this Wilberta. Welcome back to my channel. Magluto ko karon ani pako. Lamog pako. My favorite cook. Para sa atong healthy nga lifestyle. Ang taog vegetable. Ano akong favorite nga kulay, edible ferns. Ang uban na niyo ang kaila. Namin nidaghan sa kuan. Daplin sa sapa. Alam sa gumahan. Sahay, namuha po sa sapa pero buka lugar, mamalit na lang. Naka. Maguntingon kay kung koko na bungi na di kadot gamitan na nato gunting kay sakit kay akong sakit ni kaya kung koko ba wala yung koko nga nilabaw mabo kaayo man ang sakit nakong ang makarelate ani ang mga pobre ra gyud kay mga dato ani dili mo kaon. Pagkaon ni sa mga pobre, mga utanon sa dapli sapa. Basta Domingo, kan kaayong kuan. Ako. Sorry guys, wala na ko ka-upload. Dato akong mga subscriber. Daghang kay salamat niyo guys. Nanapod ko. Di na ko in town makalugar og upload. Oy. Hindi ko kabalog edit. Busy na ang tiguang. Dagang kahit trabaho ang tiguang. Ano po ni siya isa golong kuan. Gulay nga tinunuan. May kayo ni. Lamian ang pobre ani. Pero ang mga dato, di kailaan. Lapuan na ako ni. Lapuan. Kami ni klase mga higala na ay first nga di makaon. Kani siya ang edible ang makaon. Inang lang mga tani ato jud ila-ilahon ang ito makaon. Mga lula diha. Kinsa yung karilit ani. Mga kaon og pako.
Salad na mga kalula. Makataas ni kinabuhi mga lula. Mga natural nga nagtubo. Nga makaon sa daplig sapa. Ang tawag ani pakpo. Pakpo. Maghiba talag lamas. Lamasan nato ni. Kung na kong higala eh. Ah. Kuta na to netong gamayng gasol kay apit pa palo. Yun mahina yung gasulan. Ano rin paglapo oh. Parang na-trends na tanan sa hindi na kinamlang tuligan. Ito na ang kalha, ilunod. Ito lang pagod na mainit. Pungko lang sa tani kaya wala tayong kuranan.
tubig para ang tanan nutrients nara diha sulod sa pako. Di na anod sa tubig. Ayuh. Dali ra kaayong naluto. Sa ini na ni kasimple. Suka. Suka. Suka sa tuba. Silo man ni kaayo gamay nato ibutang. Butang na to ginamos. Atong salad para yum yum. Okay lang. Dilawan. Lamay.
gamay. Thanks for watching.